Mangayo mig dispensa ning sensitibo ug makapakugang nga balita. Sa Barangay Lutak, Dakbayan sa Naga, patay ang inahan ug duha ka mga anak human tigbasa. Ang suspect ang iyang kapuyo. Makisayod ta sa live report ni Femari Dumabo. Fem? May grabing pagbangutan ng gibati sa pamilya sa mga biktima human nga brutal nga pagkamatay sa duha ka mga bata ug inahan niini. Patay na nga naabtan sa mga kabanay 33 anyos nga inahan nga giila nga si Jonilyn Jimenez ug ang duha niini sa tulo ka mga anak nga nag-edad og 11 anyos ug 2 anyos. Pasado las 10 ka ganihang buntag diha sa ilang panimay sa sitio Kamanggahan, Barangay Lutak sa Dakbayan sa Naga. Human nakaangkon og grabing mga samad tinigbasan sa ilang mga tangkugo ug liog ang mga biktima. Ang inahanog ang 2 anyos nga mga biktima nga naa sa ilang lawak nga nagbuyod. Samtang ang 11 anyos nga biktima ang diha na sa lingkuranan sa ilang kananan na palgan nga wa nay kinabuhi. Ang suspitsado sa krimen, ang 33 anyos nga kapuyo ug amahan sa mga biktima nga si Carlo Campo Redondo. Gamit sa pagpatay niini ang sunda nga gamiton sa pagpanigba sa mga boto nga ilang gibaligya sa kadalanan sa Dakbayan sa Subo. Matud pa nga ang lola sa mga biktima ang gituyo paunta sa pag-adto sa sospek o gihanaan og tigbas, may nalang nga nakadagan palayo. Ug ang sospek na matud pa ang nitugan ngadto sa lolo sa mga biktima nga patay na ang tulo ka mga biktima, una pa didagan kini palayo sa lugar. Matod sa igsuon ni Jonilyn nga dugay na nila kining gitambagan ang biktima nga bulagan ang kapuyo. Human nga sa niaging tuig, gipatambala na kini kay grabe kini manghasi, ilabi na kun bag-ong gamit sa illegal nga drugas. Og bisan ang 11 anyos nga anak nga lalaki niini ang nitugan ngadto sa ilang mga kabanay nga kun mag-away ang magtiayon, manghulga ang suspitsado nga pamatyon sila. Sa pakisusi sa kapulisan, ang magtiayon ang matag kaadlawon ang muadto sa Dakbayan sa Subo aron sa pagpaninda ug mga butong uban ang 2 anyos nga anak. Muuli sila silang panimay sa Naga matag gabii. Apan kaganiha kay wa madayon sila sa pagpaninda. Naabot matud pa ang magtiayon pa sa 9 sa buntag sa ilang panimay sa Barangay Lutak. Naabtan nila ang 11 anyos nga anak kinsa wa makaeskwela kay nagreklamo sa kasakit sa ngipon niini. Samtang 7 anyos ni ining anak ang nakaeskwela pa. Padayon pa nilang gisusi kung unsay nahitabo kung nganong nisangpot sa pagpanigbas patay. Ang mga silingan sa biktima ang wa usab makadungog og komprontasyon sa magtiayon ug bisan syagit sa mga biktima. Usa sa gidudahan nga posibleng lulong sa nadiling drogas ang suspitsado atol sa paghimo sa krimen. Panawagan sa kabanay sa mga biktima ngadto ang hustisya alang sa mga biktima. May ang suspitsado ang nasikop pasado alas 4 karong hapon diha na sa Barangay Kugon sa Dakbayan sa Naga, silingang barangay kini sa Barangay Lutak. Samtang multiple murder ang kaso nga tubangon sa suspitsado. May daghang salamat, Femari Dumabo.